While nag-harvest kog tabios guys, so nakakita ko ani no. Nakakita kog lagay guys. Kuyawan. So mura kag hala, igo ra man ta nako to ginahikap nya naipo man. Sorry kay Wiser Bad. Kay Wiser Bad ra ba ni nga ubi guys. Ako ra nin siyang gihikap nya natagak man. So mura siya lagay. Aw kuyawan. Ubi ni siya guys, legit ubi. Grabe kay ni siya ka violet. Ako ambot na ipo man ako na lang dalon kay kasab-an niya ko anis tag iya ibrag isa na lang rabay nabilin. Hala kalami. Violet kay ni siya guys. Sorry na lang sa tag iya ani. Ngita kog lain wa gid puy lain, isa ra gid pud kalagay. Kunot siya nga pagka-ubi guys. Huy. Kagamay pud aning itluga. Duro ko pangita guys, wa nagyoy lain sumuli na lang gyud ko ani. Isa ra gyud ka lagay I mean ubi akong nakuha. Huy!